Kinaw mga igsoon. Dire sa Roman numeral number 2, nag-isgot kini dire mga igsoon nga kung buot kita nga mga lagad o kinabuhi, kinahanglang makaila, makasinati o makapatunta sa Dios. Ang Dios sa pagkabanhaw. Mga igsoon, gisaysay dire sa atong speaker mga igsoon, aron ta makasinati o makaila nining Dios sa pagkabanhaw, kinahanglan day mga igsoon nga dumilayan ng atong kaugalingon. Kinahanglan nga mabatukan ang ato ang kaugalingong kahimuan. Kinahanglan mabuak ang atong tawhanong kinaiya. Aron sa ingon niya na mga igsoon, makaugmad o makaumol kining Diyos nga sa atong sulod. Aron sa ingon niya na kini atong kinabuhi mabago o makakinabuhi ta sa kinabuhi sa pagkabanhaw. Dahil ko ng Ginoo mga igsoon, o gilakbit pagidiri nga mga igsoon, nga kinahanglan sa atong iglesyahanong kinabuhi, kinahanglan nga kita makapabilin diha sa kamatayon ni Kristo. Kay damor nga makapabilin ta diha sa kamatayon ni Kristo mga igsoon, magalabi usab nga ikapadayag ang gahom sa pagkabanhaw dinhi sa sunod nato. O gamor usab nga kita maka pangalagad o kinabuhi diha sa lawas ni Kristo nga mao ang iglesia karon. Hallelujah!